Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Hunyo 3, giuluhan og walay matuod nga kalipay kung halayo ang Kristo. Ang atong teksto makita sa Mateo 25:23. Walay tinuod nga kalipay, layo kang Kristo. Sumulod ka sa kalipayan sa imong agalon. Kapaglaom, ang hinungdan kung nganong uban kanato hago, kay tungod nga kita wala mo duol sa bugtong tinugdan sa kalipay. Kanunay kita misulay pagpangita ni anang kalipay, layo kang Kristo, nga unta kaniya lamang makaplagan. Kaniya walay mapakyas nga paglaom. O giunsa pagbaliwala lamang ang bililhong higayon sa pag-ampo. Ang pag-ampo mao ang kusog sa Kristohanon. Kung siya lang, dili siya mag-inusara. Batiw niya ang presensya sa Dios nga miingon, lantawa ako, magauban kanimo kanunay. Ang mga batanon gusto lamang sa kung unsay wala kanila. Ang relihiyon walay ikabaylo sa dapit niini. Ang Kristohanong paglaom lang ang gikinahanglan. Ang relihiyon mo pa matuod nga maglilipay. Siguradong giya ngadto sa tinubdan sa tinuod nga kalipay sa magtotoo. Walay matuod nga kalipay gawa sa kalipay ni Kristo. Tanang kalipay nga gituuhan sa tawo nga iyang makuha nga wala si Kristo, magapamatuod nga kini sama sa abo o kapakyasan. Ayaw pagtuo bisan kausang nga magmalipayon ang dili relihiyoso nga tawo. Walay tawo nga makapahimulos pag-ayo sa kinabuhi kung walay relihiyon. Ang gugma ngadto sa Dios magaputli og magapahalang dun sa matag sulay og matag handom, magapalabi sa matag gugma og magapasanag sa matag angayang kalipay. Magapahimo kini sa tawo katawhan aron magadayeg og magatagamtam sa tanang matuod, maayo og mataw. Kapaglaom, makaplagan mo sa tinuod nga Kristohanon ang iladong pagkamalipayon. Balaan malipayong pagsalig sa Dios. Pagtugyan ngadto sa iyang mga pagbantay nga makapabag-o sa kalag. Mag-ampo kita. Diyos, ug may gugmaon namong Aman sa langit, tabangi kami nga among matagamtaman ang matuod nga kalipay pinaagi sa among pagsalig kanimo, nga ikaw lamang ang tinubdan sa kalipay ug kalinaw. Hinaot pa nga ang imong katawhan matinumanon sa ilang pag-alagad kanimo. Sa ngalan ni Jesus. Amen.